sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ja. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere down the road. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao gini usa ka babay nga taga Malitbog, Bukidnon. Apan naakaroon na sa Saudi. Ang ato matatampo nagdahasingan nga Ja. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mabdos ka? Ojo, Ya, saan to man na? ang buti mo ipasabot nga. Dili ka manubags na hitabo na ako. Sinsya na ka dyan, ha? Di pa ko andam mga tubang obligasyon eh. Ano yun? Sawa naman lang niya akong gimabtos. Oh, paul na sa inyo. Araw ka mga anak. Niresulta ka na sa imong kabuang, Jack. Ma, Gipa-eskwela bitaw ka sa una, ni undang gid ka kay mantrabaho ka. Unya karon ni uli ka dinis ato nga mabdos ka, ha? Ug sa to imong giingon, dili manubag ang amahan anang imong gimabdos, ha? o ba? Masayloan lang ko, ma. Nyon, saan pa man nako nga ni alam man eh. Sige, pakatawhan ang imong gimabdos bahala ug way ilhong amahan. Ha? Mantrabaho ka? O, ma. Muhang yun tako ni mo nga, ikaw lipahala sa akong anak. Kay kinahalan ko mangitag trabaho. Aron may ikaw-suporta ko sa akong anak. Unya asa ka man sa mantrabaho. Sa Cagayan, ma. May kailaman ko nga mutabang na ako. Pasulod ko tindera. Ala, sige pag-amping dito. Salamat, ma. Kapoy sa tindera, tata. Sige lang. Ang importante nga may trabaho ko. Day, okay na ka, Day? Okay na ko, day, oy. Antos lang ha. Sige lang, hapit naman taman nila. Makapahuway na ta. Ay, salamat intaon. Nakapahuway na kita. Maugid. Matog na ka? Oy, day. Ayuso, uy. Ha? Ano man? Mag-text-text sa ta. Sa tong kauyaban ba? Maayo ka diha kay may uyaban ka. Ako intaon, wa man. Hatagan di ka. Aron na kay kalingawan og tawag-tawag. Oh, dara o, kani o. Mo niyang number. O, si pangan ini niya? Tawag ka lang ko, Nuno. Nuno sa punso? Naan ko ni wala kay gamitanti ka. Asa kita mong name? Ja. Ha? Makikita ka na ko? Oh, ja. Kana ko na okay ni mo. Kano saan ka na time? Pwede ra ugma kay day off man ako. I love you, Ja. Huy,
karon pa ganit na nagkita. Nag-I love you na ka na ko. So, mamali gibati na ko nimo. No. May chance ka ko, tsa. Sultihan ta na kas tinuod no ha. Ganahan sad ko nimo. Good mo na. Kita na. Oy niya ko sugton ti ka. Makadawat ka na ko nga may Nga may anak ka? nahibaw lagi ka. Nang tanang magkusim ka uban. Tsa, mahal ti ka. Bisag unsa ka pa. No. Kung okay ni mo, mapakasal ta. O kuhaon ta mong imong anak. O isipon ko siya nga sama gyud sa matuod akong anak. Sige. Masugot kong mapakasal ni mo. Recorded by X Thunder Gaming. Layas din eh. Kaya ako ni teritoryo. Dong. Ay, dong katog na, be. Hubog na kayo ka. Kapoy na buhi ninyo. Balayas mo! Ha? Gipalayas na mo? O, dong. Imo migi palayas gabi eh. Day, sa ilua ko di ha. Wadyo ko mahibaw sa akong gibuhat. Dong, ayaw na pag inom-inom ha. Lain ki ka mahupog kwed. Magyaw-yaw ka. Oo, day. Sa ilua di ko sa akong gibuhat ha. Ay, barang ako buhok. Dong, sakit kayo na. Dong! Anong dugay mo kay ka mga bli, ha? Saban, nakikitaguan diyan laki. Dong! Kasi laki ba? Nagkalingaw na kong duwa og Mobile Legends. Mong tugay ko nakaablihin mo. Harong gida. Kay may bawan ganina ko nga may laki ka. Patyong tagid ka. Uga pilon pa na ko ng imong anak. Nuno! Abi ba akong tarog ni Duhana nga ako na bana? Nigawas naman tinuunang tinuod niyang batasan. Oh, uy, si Richard man nga nawag. Ang akong kaduwa sa Mobile Legends. Hello, Chard? Wa na malagi mo mudo og Mobile Legends. Doon sa ka. Koon, Chard. Nagsiki magod mig-away sa kumbana. Unyo sahay, akong dapatan. Uy, kumpati ko na ng umbana. Ari pa lang ka ko, pangkaon tayo ka. Richard. Ay, saman ko eh. Nagsige naman hinuon ko kung ako na ni Richard. Naingapag naman hinuon ko. Bijat na sa daya. Diya, ganahan ka nga mong abroad kay tabangan di ka. Maayo pa to mo abroad ko. Ano makalingkawas ko ni Nuno? Ha? Mo-abroad ka? Mauna dong. Mananghidot ako ni mo nga ma-abroad ko. Maayo nang makatigom tamitras o patay anak. Sige. O ya, imong anak. Pwede naman nga ako sining ibili ni Mama. Sige. Imong mga papilis na Sa Manila ako mag-process dong. Ako Ako kontakon si Richard. sige, Alam sige. niya ako masugat ni kapot ako sa Manila. Salamat nga nakita na kita sa personal siya.
Kainot sa akong gipating ang gigakos ko ni Richard. Chard, tabangi ba akong lihok sa akong papeles para abroad, ha? Way problema, tabangan ta ka. At tatas akong gipoyan aron makapahuay ka. Ha? Dili ka masugot ka mo abroad ko? Masugot man pero dili pa karon. Unsay puting mong ipasabot? Mahal ko nimo dili. Richard, may bana ko. Pero wa sa may gugma nimo. Ako ang matugang nagmahal nimo. Jack, Richard. kaligtig mo ba na? Kita magtipon na kay. Richard. Huwag yun ako kapugi akong kaugalingon. Huwag may nahitabo yun mo ni Richard. Oh, si Mama. Nanawag si Mama. Hello, Ma? Nanawag ba lagi ka? Pahibaw talag ka nga angay na di mo kalimtan si Nuno. Nga naman, Ma? Dugay raman ay kang kibuang ni Nuno. Katong diri ba ka, may babae naman di ito. Unsa? Mauna. O karon nagkuyog-kuyog na sa siyang babae, mong ayon na pagkunahuna nga may bana ka pangaulion. May noon nga may babae nang imong bana. Aron wala magsamok nato. Ang tinuod lang, nalipay sa daya ko nga nakalingkawas ko ni Nuno. Kay mangulata mo to siya. Maayo lang unta og lahi ka ni Nuno, Chard. Ay kabalakad siya. Kaya dili may tabo nga dapatan ta ka. Kailap ta kay ka. Salamat, Chard. Ko hindi ay, ako na itong ipadayon og lihok akong papeles ha, aron maka-abroad ko. O sige, ipadayon to. Mo ba? Magka-abroad na ka? O, Chard. Mahinaon siya. Ano saan ka malaga? Karoon si Manahadong, kay dinalian man ni. Dali arang nalabayas panahon no eh. Walang hibaw eh. 1 year na ako din sa akong gitrabahoan. Og, pero may nasa ko makapada ni Mama og ni Richard. Uy, Sir Richard na ninanawag. Hello, Chard? Dahil na silang chard eh. Pwede og bal na lang nga tong tawag ay. Bal? Ano man ang bal? Binaligod sa lab, bal. Ikaw, good. Sige, bal. Bal na lang tong call sign. Kumusta naman ka niya? Okay naman ko, bal. Usahay kapoy pero carry ra. Kuan ba? Natako iyang yun mo. Unsa man na? Mauwam ko eh. Nga no mauwaman kuno ka. Nga kun buti na ako naon. Ako naman kang bana. Kuan man gud. Nakoy naibdan nga motor ba? Oy niya. Uwam ko kuy ka down gud. Sige. Padalan ti kag para down. Tinuod bal? Imo kong paradan? O lagi. Salamat bal. Love you. Love you too. Ay, salamat. Off na gid na ako. Makapahuway na gid ko. Uy. Ang magawang man ni Richard ang chat na ako. Ja. Kung mahimo, ayaw na pagpada o kwarta ni Richard. Kay gipuang ka lang niya. Naasihay babae diri. Tinuod ka ni. Di gisan ka picture. Dili. Sir Richard gani. Og may gigako siyang babay. Sa iluwa lang ko dyan. Hiri mo man ang gibuhat na ako. Gimahal ti ka o gilaom ko nga tinuod ang imong gugma na ako. Pero ano imo mo kong gipasakitan? Natindan ko dyan. Kung saan nga layo ka mong gugayin ako. Richard, dili na mo'y katarungan, uy. Ingnan
Hinuon nga wa ka mahigugman ako. Himo na kong ipangurtahan. Di na tinuod. Mahal ta ka dya. Ayaw na ko padungga pa, ana. Kinili ako mo to, pa, ana. Kaya kung mahal pagit ko ni mo, diliot na ka magitaglain. Bal, Ayaw na ko taga-tawagan ng bahal ni mo. Waki ang nga mo tawag na ko, ana. uspon ko pasiluwa ako. Mahimuti ka pa sa iluon, Chard. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ako pagsalig ni mo. Tungod kay makigbuwag na ko ni mo. Had the right love at the wrong. Gisakitan ko sa kibuhat ni Richard na ako. Kaya nagtuo ko nga tinuod ang iyang gugman ako. Apan, dili man di ay. Kaya nakahimo man siya sa pagpasakit na ako. Sa pagkakaroon, may bag-o na kong uyab. Og manghinaot ko nga dili siya sama sa mga lalaki nga niagi sa akong kinabuhi. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan so sa kaawi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Bea. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan kapag ako ay nagmahal. Recorded by X Thunder Gaming. Ganun nungal sa pamka, gabi naman. Gusto na ko mahuman atong buhaton, Ron. Ano yan nila, Misa? Oo, anha lang. Kadali pa di mo nakapangal sa mga butang din eh. Halangan. Excited man ko sa ding naibaw ko maglain na ta. Ganahan ko nga mag-arrange yung mga butanggod. Nakauyan naman ka. Okay ra? Oo. Nindot pa pagkaimutan. Dali na, mga una ta. Aron, makapahuway na ta, iniguman. Sige, babe. Babe, ba't doon ako ha? Sige, babe. Amping. Uwa na kinalimtan? Huwag mo tingali. Sige babe, ato na ako kay maliit ako. Unsa man, Ron? Uy. Ang cellphone ni Ryan na bilhin. Salamat kay gitubag na gitaw nimo. Unsa man gid kayan ba ko nimo ha? Excuse me? Kinsa ni? Ikaw, kinsa man ka? Girlfriend ko ni Ryan. Ikaw? Kinsa man sad ka? Ex ko ni Ryan. Ug mas maayo nga ikaw may nakatubag kay aron ikaw na lang may musulti nga ni Ryan sa akong tuyo niya. Unsa? Pag kinatas personal, i-text na ko ni mga lugar. Ikaw si Tessa? Oh, ako. Ako tong imong nakastorya ganina sa phone. Girlfriend ni Ryan. Mao ba? Lingkod. Unsa bay tuyo nimo? Mabdos ko. Og si Ryan ang amahan. Unsa? Acting para good seryoso ka? Ngano? Nagbinuang ba ko sa imong tanaw? Okay, sige. Mubarog ko sa akong gilingkuran aron makita nimo. Nia, 5 months na akong mabdos. Klaro man tingali, di ba? Mauya akong pagtuo nga kaya rin ako suportaan ang akong anak. Mangwa na lang ako magsamok niya. Sa dihang nakahibaw kong uyab na demo. Pero di man din ako kaya. Kaysa pagpa-check up palandaan, hurot-hurot na akong kwarta. Maong kinahanglan nga suportaan ko niya sa umaabot akong anak. Okay, fine. Dili ko musupak anak kay obligasyon na niya. Pero sa bata ra, ha? Dili ko musugot nga gubon nimo ang among relasyon tungod lang sa bata. Dali na ko istorya. Wa ko'y laing tumong kundi ang suportaran niya sa among anak. Oh, babe, di na makagikan. Nakakita ka sa akong cellphone? Huwag mo din akong madala ganina. Nagkita ming Tessa, ang imong ex. Unsa?
Doon na ba siya gisulti nimo? Nahibawan ako sa tanan, Ryan. Bia, sorry. Kaya kung nahibaw pala unta ko nga, mabdos di siya. Wala nang unta ko manguyab nimo. Tuhoy ko. Uwat ikaw binuangi. Ryan, nakasabot ra ko. Ug andam kong masabot. Ingon ana, di ka kamahal. Bia. Ganun di uban pa mo kas klinik kanina. Wa lang. Gusto na ko nga makakita kung healthy bang bata. Bia sa di ko gusto masakitan ka. Ano man, nagduda ka na ko? Ryan, wa mang good. Nisalig ko nimo. Promise, gusto lagi ko masayod kung healthy ba ang baby. Tuod di ay. Gikan ko na pa check up. Unsa? Ngayon man, may sakit ka? Abi kay na pa check up, may sakit na dayon. Ngano gani? Lately mang good, nakabantay ko nga permi na lang kong tapoy o giduka. O sa ding nakasukan ako. Wa na ko magduha-duhas pagpa-check up dayon. Oo niya. Ryan, mabdos ko. Mama, ano niya ka? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Bia, naibaw kung di pwede. Ang lalaki na stisa. Time para good. Wa ka malipay nga mabdos ko. Bia, lisod pa kayo. O yung ipon sa manini mo na ako. Ano nga ni? Ipakuha na. Ryan, Ginaw kayang isabay ang duha ka obligasyon eh. Ryan, nabuang ka? Imong ipakuha nga atong anak? Huwag na yung choice. Hindi na ko kaya. Ngano, ikaw? Doon na kami trabaho? Nagsalig na mga ikan ako? Ryan, Mong ipakuha na mata. nagpakiluoy ko na mo kadili. Naluwi mo yung kita na yun. Sorry. Punta ka, sabot ka na ako. Ngano ikaw? Nisabot ka ba sa kong gibati? Ako nang tumabili. Ug mas gipili na mo ipakuha ang atong anak. Please. Kalibog sa gito. Kung sa'y akin ako buhaton. Babe, kulig na. Aron, manuwait sa ka. Asa man ta? Mag-beach na. Tinuod? Oo. Pero, kauban si Tessa og ang among anak. Okay ra? Sige, okay ra. May mahimo bagot ko? Dali na, dali. Tuduan, dali. Abi ni mo, karon pa ko makakita ni Ryan nga ingon anak ka malipayon. So, buot mo ipasapot nga. Wa di mo siya mapalipay? Napalipay man, pero lahi ra yung kalipay nga kauban niyang anak. Hinoon sad. Abi ni mo, katong kami pa ni Ryan. Mapinanggaon ni kaayo siya nako. Ug mahal kaayo ko niya. Kanya ano nakabuwag man mo? Tungod kini abot man ka. Pero nahibaw ka, until now, kanang magkuyog kuyog sa among anak. Maaan gini managtiayon ay. Amo na lang sasakyan, aron way daghang storya. Unsa? Hey, huy. Relax lang ha. Nagsalos ka? Oh well, di sa ti ka ma-blame ana. Kaya syempre, ex-girlfriend gud ko. Pero to be honest, tungod na gid sa bata ang among connection. Sa bata ra gid ka ha? O basin gi-enjoy sa nimog maayo? Unsa? Dili ka makaguba sa mong relasyon, Tessa. Ug bisan unsay mahitabo, dili na ko i-give up si Ryan tungod lang kay doon na mo'y anak. Mayo kinakauna-una kang ni-adi ko dinhi. Abi na kog adto na lang sa kamatuog sa kwarto nila, Tessa.
Anong gingon na ito man yung pagsultis, Tessa? Wow! So ako pa mo isadaan ron? Biya sa doy. Nagduda ba yung tanam mo? Doon na ba ko'y angay dudahan? Nag-init kay kag-ura. Gawas lang muna ko eh. Tessa? Ngano niya ka sa amo? Wa pa gid ka masayod? Wa pa kasultihin ni Ryan? Bahin sa unsa? Mabdos na pud ko sa ikaduhan namong anak. Unsa? Dili man niya kayang musulti ni mo maong niya. Ako na lang may musulti aron dili na siya maglisod pa. Tessa? Oh, Tessa. Iniam ka. Nag-usa ka din. Wala kay problema, Ryan. Kay nahibaw na siya. Hayop ka! Hayop mo! Hayop mo! Hayop mo! Ngayon nabuhat na din naman ako, Ryan! Ngayon hindi pa rin nabuhat na ako! Isamahin mo ba? Lakaw na. Magsulti o namin biya. Okay, fine. Uy ka. Mahal kitik ka. Mahasad kayo, di kaya yan. Kumaw na. Nakalagi kong chance pa. Please. Di lang ito magbuwag. Bugo na kong bugo. Pero mahal kayo na ako si Ryan. Maong gihatagan ako siya og laing higayon. Tingali, ingon ani lang gid ko kung magmahal. Karon, mabdos na ko sa mga anak ni Ryan, samtang nagsuporta gihapon siya sa ilang mga anak ni Tessa. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Bea nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-ulahan kapag ako ay nagmahal. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address